Ayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Kini na usab si Father Jessie Langgam ngatod kaninyo sa atong Pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ika-32 nga semana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan, Nobyembre 10, 2020. Usab nga pagtimbaya og usa ka mayong adlaw sa tanan nga mga naminaw sa DXDD radio station ug sa tanan nga mga nagtan-aw karon pod sa television station no, sa DXDD. Mayong buntag kanyang tanan ug mayong adlaw sa tanan nga nag-follow sa Facebook ug sa tanan pod nga nag-subscribe sa YouTube channel. Mayong adlaw kanyang tanan ug ayaw kamughunong no sa pag-share, click, subscribe aron daghan pagayod ang makadungog ug makapamati sa pulong sa Dios nga atong gisangyaw adlaw-adlaw. Ako usab nga pagtimbaya ko sa mayong adlaw sa mga naa magbuhat ug magtrabaho sa LGU no, itong mga membro diha no, sa labi na sa Usamis City. Gahapon adlaw gyud, Lunes, ibitar ko sa mga taga DSWD dito sa Stimson Abordo sa Muntol no, alang sa usa ka blessing and turnover ceremony sa pipila ka mga projects no sa DSWD alang sa mga mulupyo dito, labi na sa mga membro sa 4Ps ug sa IPs no. Doon na sila giblisingan, doon na giblisingan gahapon nga tulo ka mga livelihood programs niya. Doon na pati naay mga programs gyud kaniadto no nga nablisingan na pud ako nga uban in taon sa paningkamot no sa katawhan sa Muntol nga makalugway no sa ilahang panginabuhian. Salamat kaayo sa pagtugot niini sa LGU no gikan sa atong sa nangulo no sa ato ang mayor no si Mayor Ando. Salamat gahapon dito si Vice Mayor Bebineri o nag-abot yun mi dito uban sa mga staff po no sa DSWD, CSWD o sa barangay captain sa Muntol nga si Ruel Parano sa iyahang mga konsehal. Daghan kayo salamat no sa inyong pagtabang no sa katawhan sa Dios nga sako po sa ato ang kagamhanan. Salamat sa inyong pagtabang aron malugay-lugayan po taon ang ilahang panginabuhian diha sa Muntol no. Ako sab nga pagtimbaya og usa ka mayong adlaw sa mga dito gahapon no sa mga sa katawhan sa Dios diha sa Stimson Abordo or Muntol sa mga dito gahapon nung nakita nako mayong adlaw ninyong tanan diha. Ako sab nga special nga greeting ato kang Boni og Chay Punan diha sa Tinago no nag-request gid taon sila no nga sige kuno sila sunod sa Pamalandong namong duhang archbishop diha sa DXDD nya i-greet kuno namo sila mayong adlaw po. So mayong adlaw ninyong duha diha Bon og Chay diha sa Tinago. Anyway, ang Ebanghilyo nga atong pamalandungan karon mga igsuon atong kutluon gikan sa Ebanghilyo ni San Lucas. Si Jesus miingon, pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inig-abot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis og silbihi ako. Humaniini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsuon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon nun ay giingon nga panultihon sa in English, if expecting something in return is your reason for giving or doing something, you are not actually giving or doing, you are swapping. If you receive something in return for your gift, what you receive is a bonus, not a repayment of a debt. Sa ato apang pinulungan, kung ang ato kunong tumong og tuyo sa pagbuhat og butang or paghatag kanang doon natay madawat nga balos, wala kuno ta naghatag ana uy, nakigbansili lang ta, nakigswap. Kung doon natay madawat tungod kay natay gihatag, dili kuno na siya balos or bayad kun dili bonus. Friends, ako ning gisulti ninyo tungod kay real life experience na to no. Murag atong naandan kanunay nga samtang nagtubo ta og nagdako no sa atong banay isip mga pamilyado no, dunay pamilya nga gidag-an no. Dili pamilyado nga doon na pud tay mga pare mami. So among pamilya pod sa pagkapare, among pamilya namo sa among gigikanan. Mura ba og moy atong naandan nga busy kaayo nga
nga sana filosofiya sa kinabuhi. Kung mabinutan ka, doon na kuno kay balos dayon nga maayo nga butang. Ug magbinuang pug ka, magbinugoy, maot nga butang ang ibalos sa imuha. Mo ni kaniadto ingon ko sa kong mamagpapa nga kung imong i-perfect ang imong quiz karon sa math o sa usa nga subject, taghaan ka namo lintoy. Kung nya lipay na kay kuana sa unan, lintoy nyo. Mo nang ningkamot ko sa klase nga at least ma-perfect na ko or bisag di ma-perfect or dunay usay mistake lang gyud no sa quiz kay naghuna-huna man ko nga inig-uli nako inigpakita na kung mamagpapa sa ako ang exam or sa akong quiz nga perfect, doon ako'y lintoy. Nya may na lang to akong hamoy-hamoyon ito sulbra ko sa kapila may man. Nya dili lang tingali ana nga side no. Bisan asa dapita nga side sa pagkinabuhi daw naanad ta ba nga dunay balos dayon, dunay bayad, dunay bay murag compensation sa atong buhaton. Nya mo ni naanda nato samtang nagtubo ta. Bisan karon no mga ginikanan na murag naanad ilahang mga bata nga dunay reward gyud no sa tanan nga mga buhaton. Kun muhugas plato, mu lungag, mga bo, taga-alawas sa dako pagka Lunes or ting klase karon bintaharon no. So dili makahatag og guan allowance ang mga ginikanan kung kaniadto no. Kaniadto sa wala pa ang COVID, ato pang adto pa gyud sa eskwelahan ang mga bata. Inani ang pamaagi. Murag naanad ta sa kinabuhi nga kung doon na tay buhaton nga maayo, maghuna-huna ta nga dunay balos, dunay bayad ang atong gibuhat. Dumdum ko sa una dihang didto ko sa kumbento no. Sa kaadlaw ana na football ko sa inan ko sa pari no nga layas kay wala man ka nagtinarong. Moto nga hawa gid me tungod kay wa man mi mamasaw sa iro nga mong pasawanan. Kay nagbinuang me, dunay punishment ka mga dawat. Nya, a week later, tungod kay nagkitaan mo po sa pari nga nagbag-o na mi, nagbinutan na mi, ipabalik po ni sa kumbinto. Tungod kay minaayo mi, doon na po'y maayo nga balos reward. Mga igsuon, tungod kay mo na itong kasinatian sa kinabuhi nga kalibutanon. Basin man maghuna-huna pud ta nga sa atong relasyon og pakighiusa sa Ginoo mao pod ni kun dunay buhaton natong maayo na i-reward. Sa pagkatinuod, gisultihan ta karon sa Ebanghilyo nga lahi ang gingharian sa Ginoo ug ang atong pakigrelasyon sa Ginoo. Ang Ginoo, klaro kaayo no gipasabot gyud niya sa Ebanghilyo nga siya ang master natong tanan ug kita mga sumusunod, mga alagad lamang niya, mga sulugoon. Ug isip usa ka master ang Ginoo, doon na siya daghang gisugo nato. Adlaw-adlaw nga atong buhaton. Apil og pinakadako nga gisugo sa Ginoo nato kining pagbuhat og maayo, kining pagsunod niya kanunay ug kining paghigugma sa mga dili angay higugmaon, sa paghigugma sa walay paghulat og balos mo isugo sa Ginoo. Bisan ang unang pagbasa karon ubantayan nito nato no kun do na moy basahon diha no magsimba kita kun wala adto mo sa kuano palit mo didto og inyo aron mabasa ninyo po samtang malandong ta atong balikan og basa no atong apilon og basa ang first reading kining isulat ni San Pablo ngadto ni Tito no iyahang progeny no iyahang kauban sa buhat. Iklaro niya didto unsay ang mga suhestyon no sa pagkinabuhi. Una niyang giingnan ingon siya tambagi ang mga gulang-gulang na nga mga lalaki nga magmaugdang sila, magmabuot, magpugong sa kaugalingon. Dayon ang sunod nga gipatambagan niya mga babayeng mga gulang-gulang na. Unsa iyang buot ipasabot ani? Gusto niya nga ang tanan mga hamtong mutubo diha sa pagpugong sa kaugalingon. In short, gusto niya nga mutubo ang tagsa-tagsa labi na itong mga hamtong mga magulang nato sa pagtuo sa pagsabot unsay tinuod nga pagsakripisyo. Mao ni ang hagit mga igsuon. Kay ang Ginoo master man doon na siya gisugo nato, isa may gipangayo nato ang sakripisyo ta adlaw-adlaw. Ug matod pa dunay ginaingon. Sacrifice is something you do without expecting something in return. Ang pagsakripisyo kuno mao nang pagbuhat nimo sa usa ka butang bisan wa kagahuna-huna no, bisan wala na kay madawat nga balos. Kung dunay balos, sama sa kung giingon sa unahan, dili na hatag, swapping, pakigbansili. Ug mao ni ang hagit mga igsuon sa Ebanghilyo natong karong adlaw. We are called to fulfill our every task as mga sulugoon sa Ginoo, isip atong master. Ug gi-expect niya nga mutuman sa atong mga tahas without expecting something in return. Bisan sa dili paghuna-huna, no? Sa dili paghuna-huna gyud nga dunay balos nga mabot sa atong kinabuhi.
Mga igsuon, dunay bunga ang atong mga pagpaningkamot, dunay bunga ang atong paghatag, dunay bunga ang atong maayong mga buhat. Apan dili unta na mao itumong sa atong pagbuhat sa mga butang atong buhaton adlaw-adlaw. Balikon ko. Mga igsuon, ang hagit nato karong adlaw mao ang pagbuhat sa mga butang nga gisugo sa Ginoo nato, uban ang paghunahuna no nga gibuhat nato ni bisan og walay balos nga moabot sa atong kinabuhi. Karong adlaw mga igsuon, piyesta pod ni San Leo the Great. Usa ka tinuod nga pastor o shepherd sa mga kalag, no? Shepherd of souls yun siya. Si San Leo the Great, usa ka Santo Papa, siya kadtong mibatok gyud sa sukwahi, sa hiwi nga pagtuo sa mga sa mga kining gitawag og Pelagianism og Manichaeism. Og siya gituno ang mi-promulgate og sa hunahuna mahitungod sa duha ka nature sa atong Ginoong Hesukristo, no? Human and divine as well. Og si San Leo the Great mao ang naila sa mga daghan kay pag-ampo nga naa sa sakramentaryo kanang basahon sa pari, no? Iya halos tanan iyahan. Og siya katong giila nga miluwas sa Roma gikan sa mga Huns og Vandals, mga dili kaabin sa pagtuo nga gustong musakop sa Roma. Tungod niya naluwas ang Rome kanya niadto diha sa gubat. Og mao ni nga naila pag-ayo si San Leo the Great, no? Isip usa ka amahan o Santo Papa nga grabe gyud ka dedikado sa iyahang pagka-Santo Papa, sa iyahang pagkaamahan sa mga magtutuo. Ngano ko nang giapil og hisgot siya karon? Gawas nga pista niya karong adlaw. Tungod kay makita nato sa kinabuhi ni San Leo the Great ang pagtuman, isip sulugoon sa Ginoo sa iyang mga katungdanan. Sure gyud ko nga sa dihang buhi pa siya, wa pod siya magunahuna nga dalon siya sa Ginoo ron masantos. Pero ang iyang mga buhat, nga iyang gibuhat adlaw-adlaw bisan wa siya magunahuna og balos, mao'y nagdala niya sa kasantos. Mao ni ang atong hagit mga igsuon. Hinaot ko nga mukat-on tagi ka ni San Leo the Great sa pagbuhat sa mga butang adlaw-adlaw nga gihagit, gisugo sa Ginoo nato sa walay pagunahuna og balos. Balikon ko, sacrifices is to do something without expecting something in return. Igsuon ang pulong sa Ginoo, ang Ebanghilyo nga among pulong ni Kristo, angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan ni mapuy-an. Bulahan ang tao nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayud malarag ug malaya. Timpo sa tingbunga mamunga siyag mga maayong bunga. Igsuon ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga inahan Santa Maria nga gitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo sa imong banay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.